Usagyod sa mga dagkong pangandoy o paningkamot sa katawhan karon, mao gyud ang paghatag og maayong kaugmaon sa ilang kinabuhi o kaha sa ilang mga mahal sa kinabuhi samas mga anak, kanag yung paghatag og maayong kaugmaon. Nya unsa man gyud nag-una nga maayong kaugmaon nga mao'y ilang basihan, kana gyung makapag-graduate kas imong anak og arang-arang nga kurso. No? Nya ang sunod ana nga makatrabaho gid sila maayong trabaho nga maayong sweldo. Nya ikatulo, naa din sila'y kapuy-an, stable house and lot. Ikaupat, na ay mga appliances, mga sakyanan. Kalima, na ay savings nga igo-igo gyud para sa maayong kaugmaon basig masakit o naay panginahanglan na adayoy magamit. Og tungod ni ining maong mga pangandoy, daghan ang kinabuhing nangamatay tungod ani. Mao na, flood control gipanguhaan na, mga budget sa atong para healthcare gipanguha na sa mga buangon. Perting kinawatay, graft and corruption dinhi sa atong nasod, sa gawas sa nasod. Siging kinawatay niya kung magkaligas, hala maggubat tungod anang ilog anang mga paras maayong kaugmaon. Nganong naingon ana man na? Sige, lingiyay mong tupad. Ing na maayo na ang imong kaugmaon? Na siguro na? Siguro na? Oo na, perting patay karon. Ang mga dagko, patyon. Ang mga gagmay, patyon. Ang mga wap-amataw, samot na yung patyon. Labi na gyud og igtan-aw nga namabdo siya, unya tan-aw niya murag wa gini maing kaugmaon kay estudyante pa, abortion dayon. Labi na gyud ang nakapamabdos, ang kabit sad, abortion dayon. Kay wa man gini maing kaugmaon. Namabdo sad kay ikaunom na perting lisura, abortion dayon. Kay wa na tay ikapakaon ani, wa na tay ikapaeskwela. Puslan man, putlan ang palupyan siyo, laigisyon dayon, ana. Sige, suksuki nag-ayudi, og di madab, imni og pills, ana. Para lang yun, way mataw, kay wa na tay maayong kaugmaon. Yan. Sama na, maayo na, dili. Kusga? Istoryahin. O dili ginamayo. Pero nganong gi-approve man na karon sa kalibutan. Nganong ang atong gobyerno, ang civil society, apil na gani ang simbahan usahay, pipila ka membro sa simbahan, musuporta man ana. Tungod kay wa na tamamati sa tingog sa maayong magbalantay. Wa na tamamati. Gipatay na nato ang tingog o ang presensya sa maayong magbalantay. Muna gipahinumduman ni San Pedro ang mga Hudiyo, inyong gipatay ang kinabuhi. Inyong gipatay ang Mesiyas. Ana. Og hangtod karon ato nang gipaningkamutan og patay, naay naningkamot sa pagsangyaw ana. Ambot ka dinhi sa atong pundo karon, wa ba kay naningkamot pagpatay sa Mesiyas? Nilingay mong tupad. Ing okay ra kag mga anak og 20 kabuk. Ing na okay ra kag mga anak og 20 kabuk. Tanawa, mulingo ni, simbak ko eh. Ako, na ako'y gikasal, na ako moingon gani mong no, honong dayong kasal ha. Kana bang inikuan ba, question. Nya na, ikatulong question na, moingon man dayo na. So to, limot ang una ng pangutana, mianhi ba ikaw sa imong kabubuton aron pagbugko sa imong kaugalingon dihas pagigugmag palagad sa imong banag sa imong asawa niya? Oo, padre, man tubag na.
Isunod, tumanon ba ninyo ang pag-agak sa mga anak nga ihatag sa Dios kaninyo aron magpuyog maayong Kristohanon o Padre? Nga ako din ang paluapan, okay ra ninyo og 12 ka anak, dili Padre nako awa na, honong na. Honong nang kuan kay basta mo ingon naging dili, honong na, oh dili Padre, okay dai Padre, okay na ko. Mga animal mo. Wagi klaro ba? Wagi klaro. Ang Dios may magbuot, dili kita. Mao bitang magsigitag ampo, matuman ang imong pagbuot, kay siya man ang good shepherd, dili kita. Siya ang nahibaw, asa ta niya pakanon. Matud pa niya, kung musod mo agi nako, og magsunod mo nako, dadon ta mo sa maayong sibsibanan. Dili kita mo ay magdag pagkaon sa atong mga anak. Inyo di ay, wakoy labot. Oo, sa kamo anak sa munako. Ang Ginoo, dili kita. Hilas gud nato. Kita'y mga ambisyon nga mopakaon, na kung dili na niron muuwan hangtod sa Disyembre, hurot-hurot naman ikamatay ning ato mga tanong. Hurot-hurot naman sa ning atong tubig. Labi na gyud og paaboton sa Ginoo og mga 3 ka tuig wa giuwan. Wa man tay mahimo. Nya hilas kay ta kita'y mopakaon. Istoryahe. Kuwaon lang nas Ginoong hangin. Bisag mga 3 lang ka oras, bisang pagdaghan kag pagkaon, patay gyapon ang imong anak. Apil pa ka, mawa ning hangin. 3 ka oras lang. Ambot 3 ka minuto, kaya ba ka? Kaya 3 ka minuto, mawa ang hangin. Hoy, tubag. Oh, nya, ambisyoso kay ta. Ang kaugmaon sa kong anak pa dir. Ana anak ko pa dir, maminaw man jud ko sa imong humili. Pero usahay pa din no, makapangutana sa ko ng imong giingon nga, okay ra ninyo, moabot inyong anak og 25 kabuk. Pasti lang sa pa din no, kadagan usang pagpakaon anak pa din. Musugod sa din Ginoo pa din nga, mga matay ang anak, kay kanang wa nay kaon. Nakuamot lang. Pangutan lang, Ginoo nga no, ako may imong pangutanon, nga umong ko'y anak. O pa man sa to mga anak ang madre. Kay wa man sa nako hilabti. Kay wa man sa kusuguas Ginoo. Dugay na kayo kung kapaabot nga sugoon lang yun tayo. Kanus amasan manogo ng Ginoo. Naalang yun tayo, basta yun. Di ko muingong no. Mao na mag-agad tas Ginoo mga igsoon. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo. Sa atong tubag Salmo. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Pero kanang imong tupad mo'y magbantay nimo, daghan kay kuwang. Daghan kay kuwang. Labaw na ginagkanang imong silingan mo'y magbantay nimo, so daghan ang kuwang. Dahil nag-ingon, ang imong buhok ba, may yun kay na iriban na ako, ang nasa imong buhok, kanang imong kilay, may kinang larutan diri ako, ang nasa imong kilay, kanang imong naong, nusnusi na, tanginag ka ng mga make-up, kuwang nasa imong naong, gasto kayo kung kanang imong paminaon. Pero ang Ginoo mo'y mubantay, may din ang Ginoo, may na lang na kay buhok, libre baya na. Kanang imong kilay, libre baya na. Kanang colors imong naong, libre na, healthy pagyod. Ano na? Madam. Kanang imong ilong, ingon ana nagporma, okay ra gyud kay na. Kay ang ginhawa ana hangin sakto kayo. Mora man ay purpose sa ilong, di man ni ang ilong para dinuggabay. Kay dinuggabay alkan simpya nga. Pero di man ni dinuggabay, hinangusay man eh. Hinangusay man. Basta musud lang hangin diha, libre na okay na. Kanang naong nimo, di man ni panindutay skorte. Unsa man, importante na purma imong naong. Sabay gusto nimo kanang deform. Nangahiwi dire. Ana, gusto ka na. Daghan ra ba kay mga gwapa akong nailhan, pagkabangga, bunal ang naong, perting daghana nangaguba dire. Karon wala nangakyukot ng naong. Bangga man. Nangabuak ang naong. Oh, pagtahi na ng mga uwat-uwat. Gusto ka na? Uy. Oh, di man di ka gusto. Muna dawatan ang naong nimo ay pagsigreklamo diya. Magbalantay kanako ang Ginoo. Pasabot kun ang kamatuuran, because God is truth. Kun ang kamatuuran mao nay atong puy-an,
maunay atong guiding principle, maunay maggiya nato unsay buhaton, wala nay magmakulang pa kanimo. Pero mamakak nagikagsugod sama ning ato mga congressmen, kani mga senador, naas executive og naas ato mga department sa DPWH ug uban pa, mga bakakon kaayo kawatan pagyud ang uban, maratol gyud ka. Pero ay lang sa mo kabalaka diha akong gimensyon, kay hasta sad ko mamakak sad ko usahay. Maglumba tag balik sa kamatuoran. Sige, lingian sa di mong tupad. Ingna mopalit ka raffle ticket. Ingna ba? Ingna mopalit ka ro raffle ticket. Maingon ganina siya, wag gyud ko'y kwarta na makak na. Makak na. Igabutan nas gawas, mamalit na nga to Jollibee. Bakakon kay na. Na nga, maratol gid na siya. Mas maayo pag mutugan kas tinuod nga naa jud kay 200 pesos nya ihurot na nimo rog palit diha og ticket nya maglakaw na lang ka ngadto sa inyo wala kay ikapliti unya dayon moinom na lang kag tubig imong panihapon kana inig kaugma lagsik ay kaglawas detox pa cleansing pa pero mukaon kag Jollibee pun-a na sana nimong imong mga kolesterol diha kanang imong mga toxic tungod anang daghan kayong mga imong gisige nagkaon sobra na kay gikinahanglas imong lawas naway siguro ikasunod tuig giatake na ka makamahay gyud ka nya inig human pa gyud mamatay pa gyud ka nig abot sa langit moingon dang Ginoo oy wa man ka ni palit og raffle ticket asa man ko Lord impierno ana. Pero mapalit ka sige raffle ticket, paggawas ni mo diya, naligsan ka kinay na highball nga sakyanan, nya matay din kay kaugma, igbabuti mo sa langit, pagtanaw na po kabuk ticket imong gipalit, asos, ditso ka dito langit. Adto na ka maghuwat itong Padursiano. Nya mahingon di ka, Lord, matay manong ko, nya nagpalit ra ba kong ticket Padursiano, unsa man sa Padursiano, langit no na, siya, mura mag-impierno honon kay siya nga naman, sa mura man siya maglagot basta way mo palit. Karon din adyo ko maglagot. Ako maglagot inyo nang tulubagos Ginoo. Gihatag ganis Ginoo nako isip misyon sa pagsangyaw. Mao na diri sa atong ikaduhang pagbasa si San Pedro igo ragyong nagsangyaw. Ingon din siya luwasa ang inyong kaugalingon mga igsoon. Ana siya, luwasa. Ayaw mo pag-unya-unya, ha? Ayaw mo pag-unya-unya. Ang Ginoo mo'y nagbantay nato, kita sa dunta mahimo sa tang good shepherd ngadto sa atong katilingban. Salamat kaayos na malit og ticket, mao na ni Roy atong update as of yesterday. Ang atong halin sa tickets niabot nag 5,059 ka tickets. Pakpakan na to. Salamat kayo. Pero jutay pa kay ni kinangandoy tag mga 200,000 ka tickets. Layo apoy na pay 195,000 ka tickets nga igbabaligya. Unya ang ato sang one stop challenge nga tag 20,000 niabot nag 27 ka challenges ang atong nadawat nya unom nay narimit 21 ang wap marimit. Pakpak yapon. Praise the Lord. Anya ang ato sad nga kani-ganing katong mga balay nga atong tukuronon 80 man to kabalay nya karon nakahuman na tag 26 naa natay additional 3 na sad ato kunon suwayag tan-aw kuno be 24 na balay mao nay balay nila nga na paphas baha nya after mauna na rin ilang balay. Nya, ang sunod, ika-25, mausa na ilang kanihibalay. Nya, after, mauna na ilang balay karon. Nya, ang ika-26, mauna yung lugar nga nabanlasa siyang balay. Nya, after, mauna na yung balay nila. So, atong pakpakan ang malitog balay, ang himong balay. Kini mga igsoon usanis mga timailhan nga nagsunod ta sa atong good shepherd
Nga naman, dadon taniya sa pagpangalagad. Yes, ginagmay ra na atong palit-palit og slot, palit-palit og raffle ticket. Wagi siguro mudaog ta. Di na lang sa taan na mangandoy, pero kada nato hatag ni ana sa kinasing-kasing sa ngalan sa atong Good Shepherd. Tagaan din taniya og grasya, og kita sad naghatag og grasya ngadto sa uban. Hinaut unta, ato ning ibutang sa atong hunahuna. Di na lang ta magsigig yaw-yaw ang ato dihang mga kawatan o mga bakakon nga mga leaders. Di na lang na nato sila pilion ig sunod. Pero kita karon nga niya dinhi kinahanglan magsunod sa panigingnan sa atong Good Shepherd. Kamong mga ginikanan, kung sa may buhaton ninyo para ang inyong mga anak inyong yung mapabantayan sa Ginoo. Pag-ampo mo kanunay, pag-rosaryo mo kanunay kada adlaw. Pag nga ang TV, pag nga ang cellphone, pag nga ang computer, 30 minutes lang. Rosaryo, kada adlaw yun. Kamo, dungan mo. Sus, ninduta na. Dako kay na nga investment para sa kaugmaon sa inyong pamilya. Labi na gud mo mga ginikanan. Haguin na. Ikaduha, haguin ninyo ang pagsimba matag Domingo. Dadaan ang inyong mga anak. Dadag yun. Ug di mo kuyog, guruya. Og di mo nunot, alsaha. Kanang imong banang hubog, alsaha. Dada diri lang na pakatulgag padayon. Bitaw, simba gyud. Nya ang ikatulo nga inyong buhaton para maayo gyud ang kaugmaon ana, tudloi gid na sa paglikay sa mga sala. Kanang 7 capital sins hinumdumi gina ninyo kanunay: palegas, pride, anger, lust, envy, gluttony, avarice, sloth. Kamo na lay pangitaan na sa Google unsay meaning ana nya unsaon paglikay. Likay gyud kay ang sala mao nay kontra sa Good Shepherd. Nagpakamatay ang atong Good Shepherd para mawagtang ng sala. Nya atong gakson, atong bawnon-bawnon, labi na gid ng lust, daghan kay kapuyo-puyo dinhi sa atong parokya o sa uban pang mga parokya. Siging puyo-puyo, siging tinukhangay, kasagaran sa akong gipangkasal, pulos na gid nagpuyo-puyo. Pagkaluoy. Nganong moagi man gid mo pagpuyo-puyo una magpakasal? Pakasal usa una tipon. Nganong manganak man gyud usa, nganong mamabdos man gyud usa, nganong mag-premarital sex man gyud usa una magpakasal. Di lang gyud mo kahuwat nga makasal lang gyud unta una pa nang buhata. No?